Mga barong-barong palibot sa Karamerkado sa Mandawi City gidemolish sa taga City Hall. Ang detalye ni Nico Sereno. Human napupos ang tagal nga gihatag sa syudad, sukad sila na isyuhan og notice to vacate, giguba na sa taga Mandawi City Hall ang mga barong-barong palibot sa karaan nga merkado. Sukad na pabalhin ang mga manindahay sa bag-o nga edipisyo, nabantayan nga midaghan ang mga nagpuyo palibot sa karaan nga merkado. Way nahimo ang mga residente ug ang uban nangunay na lang gani pagpangguba aron masalbar ang mga materyales. Naman ko impounding area sa team, nya diri planuhan nila nga isira ni dinhi sa DJS kay aron dinhi na kay dikadong taning building. Giangko nila maglisod sila sa ilang kapaingnan human sa demolition. Ilamang yung kabubuton ko gobyerno. Wala gyud may mahimo kay ngamo lang unta nga mga kami gamay nga kuan ba kayo. Mga butang na mo pod lisod ra kayo. Pamamagka ng lapos pa niya. Wa pa sa ni mademolis diri, pwede ta mo hidaan diri, unya kay demolis man amo na ning paon. Ibalik na mo dito suwa pa may kuman amo dito bitaw. Gipasalig sa syudad, ilang padayunon ang pagmonitor aron masigurong walay mga babag ug illegal structures nga mutoy hakaw sa dapit. So kini nga dapit man god, ilan naman kung ipandukuran og balik. So wala man ta ginisiya nya katong sa side diri speaker sa atong ipapahawa na naghan na manuon og mayon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.